ba gani? Balangga. Sus, tara raman din no. Tara, 0.1. Hindi na. Kato bi, gato. Picture ko dia bi. Mabi. Sige. Sige, 1, 2, 3. Wala pa. Isa pa. 1, 2, 3. Another one. Okay. Ayun na. Ay, basta na kita. Hindi kusog ang ulan. Kararaman ini 0.6. Where's that? Dani? Bigas gini. Ito yun. Isa pa, ilis ito. Kagyan ni kusog na ang ulan. Layo para patato ah. Tay. Sino sila? Gini ray ko. Hindi Bigas mo ganun kuan. Bigas ang serious. No. Bigas dito. Let's go. Isa pa, ano na? Picture na kada ba? Ali na. Uy, kusog ang ulan. Tago lang sa U-box ng mga cellphone. Gunung-gunung kita ni karon bigas dalan ko sa pikas. Di na hinera gid dagan. Welcome back. Danisa. Sa pandalan. Picturean talaga deh. Andalan sa. Turun dalan. Dalan nga agian karon. Ga sunset na sa kadagatan ron dapit oh. Ay na. Ta kay nagulan na.